pag-ampo. So, ato pamalandong ron nga naay Ginoo. Okay? Ang imong pagtuo sulayan sa mga panimpo nga budlay kaayo. Sa mga panimpo nga may batyagon ka sa lawas, sa mga panimpo nga wa kay kwarta nga musimba ra gyapon ka. Na may uban din na musimba kay maluya. Mga panimpo nga way kisaw, murag wala na tsansa pero gulpi siya mohatag og solusyon sa diha nga murag musurrender na ka. Atong timan-an mga igsuon nga naay Ginoo, siya ang may kontrol sa kalibutan. Siya ang may kontrol sa kinatibuk-an nga sitwasyon. Muto ganis pag-ampon atong Ginoo perpekto. Walay problema sa Dios, kita ra ang malimitahan. No, God is in complete and total control of our situations. Muna siya to ang timan-an kung aduna may panghitabo nga nagbatsyag ka nga murag kulang ang Ginoo or murag naa sa kontrol pero murag wala siya mahimo, dili na tinuod kay dili na nga mao ang Ginoo. Walay imposible sa Ginoo, amen? Walay dili mahimo ang Ginoo. No, muna gani bisan pa sa edad nga 90 nanganak si Sarah. O mao na siya yung anak si Isaac, usara ka buo. Okay? Muna ang Ginoo, muna ang Ginoo ni Abraham o ni Sarah, mao gani sa time nga ang usap ra nila nga anak nga nataw sa katiguangon sa barren time. Sa time murag wala na gipangayo pagit sa Ginoo. Abraham, imagine ka, tiguang na sila kaayo, nanganak pa si Sarah. Gipangayo pagit sa Ginoo ang iyahang only child. Abraham, gusto na ko ihalad nimo si Isaac. Ikaw abi si Abraham. Himuon kong amahan sa daghang mga nasod. Usara akong anak. Kwaon pagit sa Ginoo. Nya diha, no? Muna ang Ginoo nga walay imposible niya, diha na magsugod. Gitagaan siya sa Ginoo anak, only child. Ipahalad pagi sa Ginoo ang halad sa una patyon jud, dunggabon sa kutsilyo. Wa nagduda si Abraham sa Ginoo. Muna siya ang pagtuo ni Abraham sa una sa Ginoo. Muna siya ang Ginoo. Makahatag siya sa time nga murag imposible na. Mao gani sa time nga kwaon sa Ginoo si Isaac, ang only child ni Abraham, walay pagdudar si Abraham. Mao ging gitawag siya nga amahan sa pagtuo. Kung ikaw tubi ang amahan ni Isaac, dako na ang imuhang bata nga si Isaac. Musaon man yung pag-istorya ni Isaac. Doon na gani na record nga na isgutan pa ba si Sarah ang inahan? Wala na, posible patay na si Sarah ang tayma. No? Napoy uban nga naaga ni mga plano, mga bana ay inyong sugiri inyong asawa. Wa na no aya mo uba-uba na istorya. Ang tinuod diha nga wala na may isguti si Sarah ang tayma. Kay dako na si Isaac. Gidala ni Abraham si Isaac sa bungtod, sa bukid. I think it's in Mount Horeb, no? Si pangutana si Isaac nga pa maghalad man kata sa Ginoo nga nung wa man lagi karnero. No? No sa man yung pagsabat imong anak. Kay mo magani ni gipakuyog kay imong ihalad. Kaya sige lang anak, no? Mo provide ra ang Ginoo. Naka-provide gani siya og anak. Nya di na noon siya ka-provide og inuhalad. Pero ang gipangayo ang ihalad ang iyahang anak. Muna saka na sila sa bukid, kuyog ang iyang mga tinaw. Sa muadto na sila sa bungtod. Yang giingnan tao diri na lang mo pabilin kay kamera ni Isaac ang musaka sa Mount Horeb, no?
I think. Bukid. Sa dito na sila sa babaw sa bukid. Sugod na sila, dala nila ang kahoy. Ibutang nila sa halaran, mga bato raman na. O dugay-dugay, gihigtan na ni Abraham si Isaac, iyahang anak. Iyahan ang gihigtan, no? Kay ihalad. Wala po'y reklamo si Isaac sa iyang papa. O sa iyahan ang gipahigda si Isaac sa halaran, no? Sa aksyon na niyang dunggabon iyang anak. Imagine ka, mahimo kang amahan sa dahang mga nasod. Naimo na ng patsyon ang hinungdan, mahimo kang amahan. Pag aksyon niya dunggab, may tingog nga misulti. Abraham, no? Naara ang karniro. Imagine ka sa bukid, naaray karniro na available. Muna siya ang Ginoo nga testingan ang imuhang pagtuo kung unsa ba jud ka matinud-anon sa imuhang pagtuo. Mao gani siya miguwa na siya kanang Jehovah Jireh. Ana nga sitwasyon. Muna ang sulti ni Abraham siyang anak, God will provide. Jehovah Jireh. Mao gani sa pag-aksyon niya dunggab. Wala madayon kay naara ang karniro, no? Gitistingan ra siya sa Ginoo. Muna sa tuang mga sitwasyon, sa time nga mawad-an ta, sa time nga magmasakit ta, sa time nga moabot na to ang kabalaka, pagdudar, no? Be reminded atong pagtuo, tistingan sa tsimpo nga alang-alang na, no? Makaingon ka na ba'y mahimo ang Ginoo niya kong sitwasyon? Unsa man imong gibatsyag? Hilanat. Pero murag ang tibuok kalibutan apektado tungod ra sa hilanat, no? Nga kapila naman ta hilanaton. Nya labi na kuyugan pa jud ubo, no? Unsa man imo ang sitwasyon, wa kay kwarta. Naabay mahimo ang Ginoo ani? Okay? Naa. Kay walay imposible sa Ginoo. Naay mga panghitabo, no muna siya ang wali. Wala pa ron ang sitwasyon, pabation na ka nga walay dili mahimo ang Ginoo. Naana na siya ron sa imuhang pangunahuna, pag-abot sa sitwasyon, magmasakit ka, mawadan kag kwarta, ma-hospital ka, may time nga lain ang dagan sa imong kinabuhi, dili ka magsala kay nasudlan na ka sa liso sa pagtuo. Pero kung wa kay nabatian, maabot ang sitwasyon, tumbalay ka, magsala-sala ka, maglain ang dagan, malukop ka o pangutana. May mahimo ba ang Ginoo ani akong sitwasyon? Okay? Walay dili mahimo sa Ginoo. No? Ato ang ginatiman-an, ato ning nahibawan, with God all things are possible. In other words, sa kanta, nothing is impossible. Muna siya tuang isulti sa tuto pang muna-una, isulti sa tuang mga istoryahanay. Gamita na siya kaysa time nga moabot ka sa ipit-ipit, muguwa na siya nga pangunahuna. No? Muna siya nga kaning salig sa Diyos. Sama na siyang salig sa Diyos. Ay yung pagsalig na sa Diyos, dili sa imong abilidad. Kaya nga itong abilidad, mapasura ta. No? Bisan sa paggunit aning panalapi, no? Usahay na ka kwarta, lugay-dugay, matunaw na. Pero importante nga di ka magpalibog. Ayaw kaluya. Ano man, naay Ginoo. Amen? Masulbad na niya ning problemaha.